So gilanon sa kagahapon ang akong gihaguan ilang gipahimoslan. Nanimpyo ko og mga pampublikong kasilyas ug salog sulod sa 15 ka tuig aron makatukod og mansyon para sa akong pamilya. Pag uli na ako, dili na moandar ang akong yawi. Giingnan ko sa akong inahan nga ang master's bedroom ay para sa akong walay trabaho nga igsuon kay lalaki siya nga naay pamilya ug ikaw kay ikaw ra. Wala sila kahibalo nga ang yuta adunay legal nga sekreto nga makapahimo nilang walay kapuy-an. Ang sakripisyo. Nibiya ko sa among gamay nga lungsod sa probinsya sa nag-edad pa ko og 20 anyos. Nibiya ko nga naay duffel bag, 1,000 pesos sa akong bulsa ug usa ka seryosong saat sa akong inahan nga si Betty. Moadto ko sa Manila. Ma, maningkamot ko og trabaho hangtod mamatay ang akong mga kamot. Awason ko kamo sa utang ug tukuran ko ikaw sa balay nga angayan kanimo. Gigakos ko niya sa porch sa among nagkadunot nga payag samtang naghilak. Gipanalanginan ko niya o nanumpa nga tipikan niya ang matag sentimos nga akong ipadala. Sulod sa 15 ka tuig ang akong kinabuhi sa syudad puro lang baho sa ammonia, bleach, ug sakit sa buko-buko. Nag-double job ko. Sa adlaw, yaya ko sa mga adunahan, sa gabi manlimpyo ko og mga opisina. Nagpuyo ko sa basement nga ang gidakon sama lang sa aparador og nakig-share og banyo sa tulo ka estranghero aron makadaginos sa abang. Wala ko ni palit og bagong sina, wala ko nakig-date, wala ko ni tan-aw og sine. Wala ako katambong sa kasal sa akong suod nga higala ug bisan sa lubong sa akong lola kay dili ko gusto mawadan og shift sa trabaho. Ang ako rang kalipay mao ang matag unang adlaw sa bulan kung mag-transfer na ko og 30,000 pesos ngadto sa akong inahan. Matag bulan magpadala siya og mga litrato, ang pagguba sa karaang payag, ang pundasyon, ang pagporma sa nindot nga farmhouse. Nindot kaayo ni Sarah, ingon pa niya sa voicemail. Imong kuta ni, nagulat minimo. Ang pag-abot. Nahuman ang balay unom ka bulan ang milabay. Nakahukom ko nga panahon na. 35 anyos na ko, sakit na ang akong mga tuhod o gikapoy na kaayo ko. Gusto kong matulog sa akong kaugalingon nga katri, sa akong kaugalingon nga balay. Wala nako sila sulti kano sa akong abot kay gusto nako og surprise. Pag-abot nako, sirado ang pultahan. Pag-abili niini, usa ka batan-ong babayi, si Tiffany, ang asawa sa akong igsuon, ang nitubag nga nagmugot. Naay matabang namo? Wala mi palitunon, ingon niya. Gingnan ako siya nga ako si Sarah, ang anak ni Betty. Nihunong ang tanan. Nigawas ang akong igsuon nga si Kyle, 28 anyos na. Tambok og nagunit og gaming controller. Sarah, matud niya. Sa bugnaw nga tingog. Walay gakos, walay pahiyom. Ingon si mama sa Pasko pa ka moabot. Ang pagluid. Sa pagsulod nako, nangunot ang akong agtang. Ang mga meubles wala na sa lugar nga akong gipangayo. Ang akong beige nga sofa nga usa ka tuig na akong gitiguman na ay mantsa sa juice. Naugat ang akong inahan, nindot kaayo og hitsura, ang buhok nindot og tina og naay bulawan nga kwintas. Pero pagakos niya nako, tuskig ang iyang lawas. Gusto na ko maadto sa akong kwarto. Ang master suite nga naay balcony, ingon nako. Nihilom ang palibot. Nikatawa og mubo si Tiffany. Honey, sugod ni mama.
Mahitungod ni ana, sila Kyle o Tiffany ang nagkamit sa master suite. Naa sila'y baby o kinahanglan nila ang dako nga lugar para sa crib. Okay, sige, sa guest room lang isa ko, tubag na ko. Maunay gaming room na ko ug dulaanan sa bata. Sumpay ni Kyle. Naadiha ang akong sit-up sa streaming. Ingnan ko ni mama nga adto lang una ko sa garahe. Usa ka unfinished nga lawak nga bahog gasolina o pagupog. Naay gamay nga folding bed og electric fan. Gusto pa nila nga pabayron ko og 5,000 pesos matag bulan para sa kuryente. Ang balus. Ang wala hibaloi sa akong inahan og igsuon kay dili lang ko limpyador. Daghan kog nakatunan gikan sa mga negosyante sa Manila. Ayaw kayud pagsalig ni bisan kinsa mahitungod sa kwarta, bisan sa pamilya. Sa wala pa ko ni Bia 15 ka tuig ang milabay, ang yuta dili iyaha sa akong mama. Iyaha to sa akong uyuan nga hapit na foreclose sa bangko. Igamit na ko ang akong unang tuig nga tigom aron paliton ang titulo or deed direkta gikan sa bangko. Ang titulo naa sa akong ngalan, Sara Mendoza. Pagkabuntag, niadto ko sa abogado ug sa usa ka property investment firm. Pagbalik nako sa alas 5 sa hapon, nagtanaw sila og sine sa 85-inch nga TV. Kita na ka og trabaho? Nahurot na atong gatas. Pangutanan ni Kyle nga wala gani nilini. Gipalong nako ang TV, naamoy 7 ka adlaw, ingon nako. 7 ka adlaw para muhawa. Ibaligya na nako ang property. Nikatawa si Kyle. Dili nimo mabaligya ni. Balay ni mama. Gidunol nako ang kopya sa titulo ug ang contract sa halin. Walay ato, Kyle. Ako ang tag-iya sa yuta. Og bag-o lang ko ni dawat og cash offer gikan sa developer nga maguba niini aron tukuran og condos. Ang kwarta na wire na sa akong account. Nang luspad sila. Nagsinggit si Tiffany nga kinahanglan sila og hatagan og bahin. Itubag nako sila. Kini nga kwarta para sa akong retirement. Sulod sa 15 ka tuig, gibuhi ko kamo. Karon, maturno na nimo nga buhion ang imong paboritong anak. Nihawa ko samtang nadungog nako ang ilang hilak ug ang tingog sa mga butang nga nangabuak. I-block nako ang ilang mga numero. Karon, nangita nako og gamay nga kondo sa Cebu nga tubangan sa dagat para nako ra. Usa ka kwarto, walay guest room. Ang dugo naghimo kaninyong paryente apan ang pagkamaunungon or loyalty ang naghimo kaninyong pamilya. And it turns out tukay na daay ko nga nailo. Ang pagbaligya nimo sa imong balay nga gihaguan nimo for 15 years dili nimo sayo. Kini usa ka gamhanang paninag ingnan sa pagpanalipod sa kaugalingon uman sa kataas nga pag-antos. Imong gibuhat dili lang mahitungod sa kwarta kundi mahitungod sa pagbawi sa imong dignidad ug sa bilig sa imong 15 ka tuig nga kahabo. Ang kamatuoran bahin sa pagkamaunungon sama sa imong giingon, ang dugo naghimo lang kaninyong paryente, ang tinuod nga pamilya magpabili sa imong sakripisyo. Ang pagtrato kanimo nga padaw mura ka o estranghero sa imong kaugalingon balay or katabang dili
ikaw mismo ang nagtukod sa usa ka dakong luid kundi ang imong pamilya mismo. Imbes na sila ang mo-welcome kanimo with open arms, itrato hinuon ka nga murag dili ka pamilya. So, wait lang ha. So, ang imo nga gibuhat pagbalik diya sa imong balay, imong kaugalingon balay kay imo ka man tong yuta tapos ikaw ang nagpadala og kwarta para sa pagpatukod sa balay. So, kana siya, for me, you deserve it na mopalit og kaugalingon nimo kondo kay kung dili mo bili ang balay kadto siya dili man pud maimo ka ikaw pa ang pabayron og kuryente imbes na ikaw ang tratohon nga mura og prinsesa kay ikaw ang naghatag kanila ato nga balay ug nagbuhi kanila sulod sa 15 ka tuig. And ang pagpalit nimo og kondo maayo para kanimo. It's a sign of your own freedom and you deserve it. And dili gini na kaingon nga you are selfish, but it is showing of your self-love because after 15 years of being by yourself, living in that basement in the sa gamay nga kwarto nga murara og aparador katako. Self-love and you deserve it. Og dili kini pang abos sa imo, sila mismo ang nang-abosar kanimo. So I hope that you find that peace that you deserve and malipayon ka na karon. Layo sa baho sa ammonia, bleach o sakit sa buko-buko kay nana kay langhap nga fresh nga hangin o kalinaw sa imong panghuna-huna. So, bye-bye! Thank you for listening.